kausaban ug kalambuan sa atong nasod ug alang sa seguridad sa atong haring lungsod. Uban mininyo nga ituboy sa pagka-presidente ang lider nga isog ug adunay baruganan. Panahon na nga makikiusa kitang tanan para sa kauswagan. Atong isiguro ang iyang kadaugan busa ato siyang buligan. Kinsa man ninyo ang gusto kausaban, panahon na nga dunay kauswagan ang atong nasod. Kay nanginahanan o presidente nga dunay baruganan, Rodrigo Duterte ang atong pilion aron atong balaod. Doon na ngipon tanang mga illegal, iyan ang huwag tangon. Kung si Duterte maoy atong padagon, daghang na biktima sa krimen karon. Mga riding and tandem wala sila'y pilion. Kung makalugar hala ilang tulison, mao panahon na nga ato silang hipuson. Atong presidente walay laing butaran kundi Duterte. Para sa kausaban ug kalambuan diha rani Rodrigo Duterte. Yeah! Atong presidente walay laing butaran kundi Duterte. Para sa kausaban ug kalambuan diha rani Rodrigo Duterte. Yeah! Verse 2. Ato kayong iboto, Rodrigo Duterte ang atong pambato sa pagka-presidente. Atong isiguro aron iyang usbon ang bating nga panggoberno. Di pod kalimtan si Alan Cayetano sa pagka-vice-presidente. Ato sang iboto, may abilidad og maayong tawo. Ang iyang katakos na suwayan na sa Senado. Dagan sing natabangan nga mga masakiton. Cash assistance, wala siya'y pilion. Na bata matiguang basta tabangonon. Si Alan Cayetano mo ay atong pilion. Duka Duterte Cayetano, mao kini ang singgit sa mga tawo. Katawhang Pilipino kay gipangkapoy na wala magkaoyon sa atong sistema. Atong presidente walay laing butaran kundi Duterte. Para sa kausaban ug kalambuan diha rani Rodrigo Duterte. Yeah! Atong presidente walay laing butaran kundi Duterte. Para sa kausaban ug kalambuan diha rani Rodrigo Duterte. Yeah! Verse 3. Rodrigo Duterte atong gipaabot nga mahimong presidente aron mga badlongon di na makaarte tanang mga criminal touch move mate. Siya ang leader nga dunay baruganan, mga dinaog-daog andam niyang labanan. Ang atong katungod iyang panalipdan, busa si Duterte maoy atong butaran. Siya ang kandidato nga may igong katakos, andam mo tabang sa tanang mga kabus. Mga anomalya dili gyud mo lampos, kay iyang babagan og iyang ilutos. Panahon na nga dunay kausaban sa atong nasod, nga mura og giharian sa drogas, giharian sa krimen. Walay nabuhat ang kasamtangang admin, karong pinili ay di nato palabyon. Rodrigo Duterte ang atong padagon, kahusay og kalinaw ato onyang maangkon. Kung si Duterte di nato pakyason. Atong presidente walay laing butaran kundi Duterte.